Mga kasalamin, kung gusto bitaw tag kamatuoran, og ilain atong basahon, Biblia, balaang kasulatan, antibukid nga kasulatan. Kang gihatag sa Dios nga instruction, 2 Timoteo 3:16 nagkanayon. Antibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Unsay kapuslanan? Og mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran. O kung kamatuoran diha ka mobasa, pagbadlong sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong aron kon ang tawo mga lagad na sa Dios masangka pag-ayo og mag-andam alang sa tanang maayong buhat. Kung gusto dita magtinarong, kung gusto tang matutuon sa pagkamatarong, kung gusto ta nga makaangkon sa kabalas kamatuoran, naay balaang kasulatan nga gisulat uban sa lamdag sa Dios, tibuok kasulatan. Basahon na nato kasalamin. Ayaw ta magtanggap sa nakinlaing mga opinion. Kailangan po natin kasalamin nga tayo'y magbasa sa banal po na kasulatan nga binigay sa ating Panginoong Hesukristo para makamtan natin ang totoong katotohanan. Marami pong salamat.